Good evening, guys! For today's vlog, nanghuwa day kog malunggay, guys. Okay, ako anang puning pabukalan kay si Banana. Niya kauli na, di ara, oh. Hi. Mm. I'm back. I'm back daw. I'm home! I'm home. I'm back lagi. Vlog ko. Oh. I'm back. I'm back. Nakauli na siya, guys. Kuan siya ning gikan Martes, Miyerkules, Huwebes ni. Abi niya ugma sila makauli, nakauli nin. Mo to nakuha kog malunggay kay mama nila may malunggay o bata pa kaayo. Gikan. Ito tanan nako, nanubo naman pag ipangkuha nako. Oh. Tuloy mo? Oh. Kay sige man guna kog bubuan. Basta ang kamunggay mo pa na. Turok ka na siya. Ako ang hugasan, guys, kay para ako ang mapabukal kay imno ni Banana. Hugasan ako. Giapil na ko ang iyang tangkay, guys, kay number 1 po niyang tangkay nga tambal. Pwede naman siya kumainom anime kay wala naman ko gidugo. Matingala ko ka, manguinom ko ani ka, manggawas akong mga ipamati ang akong diri, manggawas akong diri, masakit akong diri. Akong mga likod, manakit eh. Magutsi-gutsi ko. Tingala ko ani. Mo ni siya giingon nga tambal gid siya. Ano na sa ano na to ani ron? Apa may nabili sa baw diri ko magbilin man jud ko sa tuwa. Hala na limot ko kuha og kanang mga bumbay. Luto na po niya. Ana man ko itlog. Tara guys, ako nang gila. Inuuna na ba ni katong isa na lang kay inuuna mo sa. Gayon na nuna ko nito ay kung pilit ng gusto. Awa Dord, excuse Dord. Uy, gamot sa bukol ba? Ay gamot sa bukol Dord. Sa'yo, George. Eh, wag sige pa buyag dong. Ko trupo ka dong na. Dan sakit jud akong ulo ani nila ay stress jud ko ani nila. Lang sila. Ara guys, atoan na ning ibutang sa kaldero ang atong malunggay kay maoy imno ni Banani. Dintakson dayon nato sa baso. Baso. Dako baso ana kay para karon niya gabi ugma sa buntag. Una do ka basura ko kuan ani guys kay kuan ra man ni gamay ra man ni nga tangkay dapat sa isa ka sa duha ka baso 5 ka tangkay ra gid siya guys dili siya pwede og madaghan kay ma-over Banana sige balik sa CR kung ma-over ang dahon guys kay ang iyang kay ang kana bang mga sani mga toxic sa imong lawas guys iyang igawas mo kuan manggawas gini dayon among to na kung kuan dagan king kulang. Noto guys nga si Banana nanambok ani guys aning malunggay. Naangay siya sa malunggay kani ibaso oh. Naangay siya sa malunggay guys, nanambok in town siya. Mag-serpentina siya guys pag mag-travel sila. Ang iyang dalon serpentina kay ang serpentina sayon ra man dili na magluto igo na lang humulan og tubig. Samantala kani pabukalan pa niya wala man sila lutuanan dito kay sila dito guys, mag-travel na sila, libre sila kaon, pero dalhan na sila pagkaon dito, dili na sila magluto, hatod na sila opisina ang pagkaon. Kung hindi siya pwede magkuan guys, magdala dito, kalamunggay kanang ingon anang akong gipabukalan, kaya sila lutuanan dito. Nuna karon pag uli niya din, nangita din siya malunggay, kaya naangay mo siya sa malunggay, lutuan din na itong malunggay. Ang kaning kuan sa to ang mga mimig ipuso na ko. Kita man kaing galon. Staring. No, maklaro ang blue. Uli man to si kuan diri si Piring na. Pag may ikaw on relax siya ka. Mga ay hapon na. Relax wala pa. Tulog pa siya diri relax. Gadto pag lingi ko wala naman. George, mana ka na? May kuha na itong plato ni Dudong gamay sa kilid. May, nahurot ba ito niya? Dato, oh. Dana na, Roy, gabiin na bitaw. Diri ko agi, diris. Oh, dana ka agi. Disi ba, mulibot ka ka ba? Naglayo na, dira, oh.
Ay, Diyos ko Lord. Ang Jesus name. Prebilig na kayong agas din guys. Dili agad siya mawala siguro. Ay, mawala din niya din. Ambot, ugma mo agas. Agad makupundong tubig. Nanag, ikambras sa pagka. Kambras ka? Ano, kadani yung matabi na yung mami, be. Manong kontra man dyan kay kang Rosel? Luhay kay si George guys ay kontra kay ni siyang Rosel. Ngano ka ha? Ikaw hindi, parting basaan mo diri, pait-pait pa diri. Ano na mo kang ungo-ungo ka. Dali dali. Ay, hindi ani na daw ni daw kinanimaw na ng kagwang. Hindi yun eh. Oh, may pay na yung mga laway ni kuan. Laway ni bots ginao ko ni akong mga dogi. Ay, ganin nagapto pa niya. Ma-stress ko ninyo ha, maglago tagi ko ninyo lagi pang paluon gud mo na ako ba. Pang duklon gud mo na ako tagsa. But na lang ni mga iruan ako guys. Nagyaw-yaw ko permi guys, mura di ko na kuan ka ng anak nga tawo tinuod magsigigaw-yaw, magsakit ako sa maghuot akong dughan. Nasaba pa kaayo sakit isa dalunggan, mura di ko nangasabag anak nga tinuod. Si George dapat nga tingala jud ko ni George nang kontra kay na siya ni Rosel. Ikambra sa pudron. Hindi na halata. Look at, Magpabida-bida man na siya good. look at his face. Ay, gunit pa gunit at plato oh. Magpabida-bida man gud siya gud. Kuan ba nga kuan gud siya taga diri gid bitaw siya. Kambra sa mitang Rosel ngali kay simod rin na ikaw anak mo na mata. Oo ba? Sa tao pa na dulo ng halata. Ay, siya, doon din siya nako. Ay, Rosel! Natumay, nagpabigad mo tumay. Mura gapot ito kung bomba. Ay. Nako guys, abot na lang yung mga anak guys. Ginoo ko. Ambot na yung mga poor babies. Poor babies guys, magsakit dito akong dughan. Nami kay inom og cook may ay. Ano ko ko kaya? Nadano mo. Ano to? Inom ko ba? Meron ko ipakita ng pag automatic garan. Inom ko cook guys. Uy. Ano mo na ay? Sakar ka mga to? Ha? Inom sa dekong tubig kay giuho ko. Ano na may vitamins Rosel? Manatanan. Nag-practice ko pa inom og vitamins kay abi na ko ugma pa ka mo uli niya. Pila ka adlaw na sila wa inom vitamins. Inday garutay, inday babubay. Walang pa nag-inom ng tubig. Ano na lang, Dili na ulit. Init-init po siya ay. Pero dili ay bugno man siya. Yan naman ang init-init man siya. Init pa yung ina. Sa grape lang yung manginom og tubig guys. Iman manginom og mineral guys. Magsakit ang kilid. Napod may mineral. Napod may kaningkod. Pero sa grape gid may mong mineral diri guys. Maabtan og bowlan kapin. Kaya di may minom og mineral. Tubig gid mo diri sa grape po. Ay, intawon. Gato laging kuan lagi tadhana. Ang OFW ba? Din ganina tadhana gihapon nga loe kay istorya kay ang iyang asawa iyang bana kay naong og kwarta niya ang naay amo iyang asawa duha sila sa iyang bana manarbaho karon kay ang iyang bana giakit man na sa iyang amo nagpadala man iyang bana kay pobre kay iyang asawa niya buros pag yun nagkitaan sila siyang asawa nagkuan sila dito sa swimming pool nagkitaan mo to nga nasuko iyang asawa din gituklod siya ang iyang asawa sa kabit na kuan nakuhaan ang iyang asawa mo to nimbiya iyang asawa karon ginakadaog man nagluto iyang asawa kay sige magpatad ng jackpot niya mo dito iyang number usar gid iyang number niya giampingan o dito yung gitanan, isa ka ticket mo ka na ako abang, isa rin ka number, boy, bay laing number ka na rin yun. Ning gawas mo na, nakadaog nag 100 kapin, 173 milyon. Muto na, dato yung asawa niya. Ang katong amo sa iyang asawa, nga gikabit sa iyang bana,
Napobre man na kay ang iyang papa dako makig-utang. Oh, nya ang katong balay daay nga gipuy-an sa iyang amo nga nakabit sa iyang bana kay kuan man kaning wa man kay balo nga ang katong balay daay nga gipuy-an niya mo'y correct literal sa iyang papa. Mauto nga kuan kaning iyang papa kay hindi nakabayad kay dako kig-utang. Moto ang balay ang house anak ikuha din. Na embargo din kay balo ka kansa kapalit sa balay ang katong asawa niya nga napobre nga nakadaog og loto. Mo'y nakapalit sa balay siga ang mata sa iyang bana kay ang kuan ni nadato ang iyang asawa din. Unya kato pa yung katong nga ticket pag yun nga loto kay kuan pag ito nila wedding anniversary mo gani ato gani wedding anniversary nila dayon kanang birthday ana yung ana nakadaog. Oh, yung bana mo gusto makigbalik na siya, dili na ko makigbalik kay di unsa di patay ninyo akong anak, ana ba? Dili gid ba itong laki, ingon ang laki nga dili lagi ko kay ako'y asawa giakit man gid siya tong kwan kay dato man nagpadala sa kwarta. Ana dato ito yung asawa na. Di mo to pagkadato yung asawa nakaanak gid sila ato iyang kabit. Nya. Nakaron kay nagdaot man na ang anak ato sa iyang bana sa iyang kabit. Oto ni dool iyang bana sa iya kanang hayog tabang yun siya nga. Unsa? Nangain mo na kog tabang? Wala ninyo ginahuna nga kami nakaingon nga namatay akong anak, tungod ninyo nga namatay akong anak ana din. Moto nagpakaluoy man tong katong iyang amo sa una kay napobre na gani. Na sige na tabangi ko ni siya. Sige, musugot ko tabangan ti ka pero palito na ko na akong bana. Palito na ko na nimo. Moto nga gipalit iyang bana pero wala niya kanang gipalit nga makibalik siya wala. Or kanang gipakuan lang niya bagi kana bitong ihagi ipasakripisyo niya ba ingon ana gipasakripisyo niya kanang kunway nga walay kana bitang wala siya kagawasan pero mo siya nahigugma gud atong dato ugod nadala lang siya sa kwarta ba niya nakaanak man sila maluoy naman siya sa anak niya ang iyang anak kay gidengge na ospital auto nga kuan hilak ang iyang bana nga bisag imo lang ko tagaag isa ka adlaw lang mulantaw ko sa kong anak kay gimingaw na kay ko sa kong anak na kay kuan siya kanang buotan siya nga kanang pagkabana yun at mo atiman og anak ingon ana ba kay nabuhi tilang anak ingon nato puto niya kapalanggan bisag kuan gud naluoy gud siya gud yan gud ang dili kay ana gibaryan na tika ana gibaryan tika dili ako as in gibaryan tika dili ingon nga bana tika balik dili nagibaryan tika para magsakripisyo ka ana din buotan beto siya katong pobre buotan beto siya din mauto nga kuan hilak iyang bana din nagampo sa Ginoo nga ana ang katuyang bana nga may pa daw kuno siya na lang daw kuno yung kanang paantuson dili lang daw iyang anak nga din nga siya pasaylo sa iyang nahimo nga sala sa iyang asawa o sa katong bayi nga iyang amo ana din nakadungog man to iyang asawa katong pobre nga nadato oto nga maluluyon ba ato oto ni ana iyang asawa nga wala man gud gikuan ra man gud tika kasi manghimo sa kuha daw ko ikag sala din oto nga gipagawas sa tika uli na dito ana Uli bitaw siya. wala po siya ni uli. Naharap po siya dito. Gignan ba dito siya o nga. Ning adto man dito ang katong kabit. Tong dato sa una. Ning adto dito nga. Nagpakaluoy siya ang asawa nga. Sige na. Gusto na ko nga makita akong bana. Yung siya. Sa bana ni mo? Kay balo ba ka nga. Imong bana mo. Ako ay original na. Gipalit na napo na. Wala kay labot ana. Anak tong pobre. Ning anak po ang katong kandili. Kay gipangita siya sa kong anak. Lagi kong anak. Kasi hilak na sa ICU. Anak. Kay gidinggi gani. Mauto nga, minana siya. Kung gusto ka, paliton ko na ko na yung anak. Ilang may kunin mo, kay paliton na ko na yung anak. Nasuko man ang mama atong pobre. Kay minana ang mama sa pobre. Sukad niya nadato ka, dili ko na nawala na to kung anak nga buutan kayo sa una nga pobre pa ta. May pagwa ka na kadawog luto, kay buutan pa ka sa una. Buutan man siya, puro sa kalagot niya ba? Ang nasa iyang kuan, bitaw. Buka na nagapang na na eh. Oto nga. Kuan. Yan na. Oto na. Siyang bana. Ina niya yung bana nga. Nanakay kagawasan. Ay natin niyo na itong nahatag sa inyo nga. Inyong hanato. Tabang na lang ito na ko sa inyong anak. Wala sila minyo ba ito? Katong dato. Wala na. Oy, ganun. Siya pa ganun magwinyo pa man daw kuno siya. Nga naman daw siya kwarta. Nga ganun magwinyo pa man ko. Nga naman ko kwarta. Dato na ko. Kompleto na ko. Ay, butang ko dahil sa baso para mabug na ha. Ang mga baso na. Kana obsag asa di butangi po ko atong kan gamot. Na guys, lagi storytelling ming banana. Ingon ani ming duha guys, friendship o kana.
Ayaw katong itong nga baso. Kay mamansa ang baso ana. Ingon ani may anak niya guys, mo friendship mi ni best friend enemy. Kaming duha. Then kaming duha pun magmarites ana. Kami ra may magkasinabot ani niya. Asa basta kanang tasa ayo lang ng taas kay mamansa. Ay, ginoo ko, gikapoy ko. Ha? Ang ito man dia. Ay, na ay bulak. Sige magaginom mo na wala na makanaon sa. Ani? Obserbaran na lang ako kung kuan na gibati. Sige inom na kay basta. Ning ana ba pud to ang kuan nga kung wala na kay gibati katong sa timo kuan undangi ra pod. Ana, undangan na nako ni kay kuan naman semana naman ko nag-inom ani karong Sabado magsemana nako. O undangan na nako ni di magminti na dayon ko atong kuan. Tong sabana og biyabas. Guys, mao to guys. Ang story sa akong gilantaw ganina nga salida. O tanaw ra gud na si George guys. O unsa na siya ka kabuaya guys. O ton kat-kat ako sa kuan nga mo adapted. Muna siya nga kontra na sa akong mga miming tungod na yang style magpabida-bida. George! Ali mami dali. Bidya mo siya bidya. Aktor pa na si Fernando po Junior na. Fernando po Junior ka George. Ay. Dali mami oh. Dali mami. Kada ko kambraso na lang siya ro selfie. Dali George. Nyanyara. Now bayo. Mura do kag kabayo og nawong George. Di saway kang daddy George. Si daddy mura po gwapo George no. Hinawayan kay si daddy George. Mura po gwapo daddy George. Nga dili ra ba gwapo si daddy George. Nangapangag na manggani George no. May pa si George kompleto pag ngipon siya. Nara guys, nara. Ang adapted nga bida-bida sige bukbukon sa mga igsuon. Oo, tanaw ra gunon siya na sa kabida-bida oh. Padlangi ka. Bidya mo lubot. Ang langi agoy ng patingting. Ang patingting na patingting na. Patingting. Tanos kamera. Patingting na patingting-ting. Palangga ang George na mo. Bok-bok ni Inday. Naminaw na si Inday. Buk-bukunong pa ni Inday. Naminaw na si Inday. Doon, nagtanaw si Kuan May. Nagtanaw si Roswell. Gitanaw niya. Agwe. Kong napating-ting-ting. Tang-tang-tang napatang-tang-tang. Ang akong George. Nayayay na, disipon. Ay po, nagkuha ko music, may gitingal na music, may. Ang doy kayo na, nagkatubang so, nagkuha may na ganina niya, nag-tiktok, si Kuan po, si Dagol, nag-tiktok, gahapon, nag-tiktok ng Dagol, daganan, Dagol, oy, views. O, daganan kayo siya views. Kanang murag naminaw siya na natunong po, kanang bitang nag-away sa tiktok, natunong po, kaya manap siya. Manap po siya. Tala mo, sige siya tanong ang George mo. Guys, sige mas George kasi. Alam mo na. Kontra kay nila si George guys. Tran kabayo na. Dali, mami, dali. Dali, mami. Mami, rami nagpalanggaan ni. Ay. Ayo. Mami, rami nagpalanggaan ni. Ay. Mami, rami nagpalanggaan yung bata na bunga si George. Palangga man na mami niya. Awayin man taon ni. Ano naman ka? Oy, nang lago naman po ni mong kuan. Oy, nga bag-uro man ka naligo. Limot man siya. Balibo mo kasi. Naman ni breeding si George guys. Na nalimot kung sa breed ani niya. Nakakandi mo to. Ayun, bukod kabayo. Kabayo breed ni mo George. Si Petran kabayo. Ikuan ka ni Daddy George ay. Si Daddy pati yung palawayan ni si Daddy George no. Petran kabayo. Pitrang kabayo ka George. Natulog. Pitrang kabayo among George. Sila. Tanan kini siya guys, kanang ling-aling siya. Doy ba kini siya guys ay gikan ba layas ba ni siya ni diri siya natunong anang pikas balay niya mingani kay naara pud mi diri sa tapad in tabon. Si kani dito si Kukoy, ubo to. Nauso lagi ubos mga iro-ron. Ang tulog ninyo na kayo mo kung tiyo kung ano sa ganil buntag agawit mo ro mo boy. Ito suga.
Naog na. Ito. Ito. Ayaw pag doon, pag di siya muna ugalit. Nga, kasi si Rosil, kuan ga. Bahis. Paso. Dero silda. Baho kagbilat. Si Rosilda guys, ang baso-paso na pod. Sugod na pod. Ito rito. Akong tayo na oxygen pa niya, magtagbo niya sila. Bataw. How? Palayo ni ko na, Rosila ba? Si Rosil, palayo ka. Kabalo siya, ako siyang kaon, hindi kay. Dura. Dura guys, sa paso-paso guys. Tara guys, ang awa rabid guys. Paso-paso ra na siya guys, paso-paso. Munong. Kuman. Ha? Siya. Ha? Ami, kaya kong tulog, si pamukaw. May nang tag-herbal guys. Ang atong herbal. Rosel. Pag-ibig pa. Orang sa gabi pa. Balik po siya pasok-pasok eh. Wala na yung camera. Tara guys, oh. Balik na po na siya guys. Libot na siya, libot. Paso na po na siya. Hanap po siya dito guys. Kita si Judes. Wala si Judes yung bantay na daan. Tura siyang daddy, tura. O si Mickey ha, mangambras na. Miki. Palaway naman na si Mickey ka na magsakit na siya. Palaway na. Ay, nako. Diyos ko Lord. Ibugay ko itong microphone dito sa Valiant may ew. Diyo ko kung nahuna upalit atong kuan. Ha? Atong pagkuan ako ba? Datsyo ba? Barato raman to. 1.8. 1.8 raman to. Hindi mo kayo dari o kay kuan kayo yung kuan. Napudtay kani tabliya guys muna akong imnon pag kanang mahapon ba guys kanang bitang gutomon ko o kani akong imnon nga tabliya butangan na nako gatas gamay ang sa kong papa sa buhi pa to guys ang iya katong tabliya nga green ba to may nublo green no green to ya guys wala to sugar na butaba ang to ya kani ako kay with sugar katuga ako aga butanga gatas kani madlok mo ko ano yung tamis ka ayo. Amor, igapon kay butangan asukar. Takabaloan na kay Boram na 3-in-1. Berting tam isa. Ngalan mo kay ng tamis kayo. Na nakalagan tamis. Alami itong tabliya nga katong kuan din original katong pulukalan. Init-initon lang, init-initon ba? Kay tsokolate kay itong lami. Natulog na si George. Tulog na ka, George. Natulog na akong adapted, guys. Itong kini akong adapted. Daogon lang yung taon nila akong adapted. Dali, rata, George. Ali, George. Ari, George. Na, George. Lidon. Ari, talidon. Lidon na, George. Adoy, akong palangga. Ako pong gikuan. Ako apong gikuan. Add story.
Ano man kang kagid-kagid man ka nga. Naram ka ang sulod. Na. Akong George guys, nga langi kaayo guys, sige bukbokon. Si Rosel mo bokbok. Si Inday mo bokbok. Si Inday, akong mga iring bukbokon siya. Tingala ko ano niya, dool kay ni siya bukbok. Sayo kay ko nang limpyo ganina may pag mata na ko alas 5 kape nang limpyo ko din. Naglungag ko pagka hapit na alas 6. Kay gibuak ni pag ambak siguro wakwak ba nagbuak tong kuan di ana katong porcelain nga jar nga kuan. Ano ba? Katugan katong dak Taas lagi. ana nga Siyang natulog. no na lang to isa nagdilim. Ay kana ba pare anang puti o tapad anang kuan kato. Buak niya. Nga ko ba nana namin sa kwarto tanan. Ning tindugod si Dagol. Binog unsay ning lagubo sus ang katuman di. Gilabay na ko oy. Anak gupok gid siya. Kisay na pa, lukwak. Si Wako kay pag kuan ako nagdula nam siya tanan to siya kanang julin-julin bitaw katong kuan sa MP akong tong pang kuan ang julin-julin tong sa MP. Gipang taguan ako kay magamit ba. Ang gawas na. Si Wakwak, minasakpan ako, nga gadula-dula na, pag-ambak siguro niya ba. Asan ang TV? Ha? Tura o, ang awa daw, ikaw kuan ba? Ina? Dalabad, akong ulo, anay, nagsakit akong ulo sa nagsakit akong ulo sa antipara. Asan o? Ade, anak, pangita, ano ra lagi na diha? Dito o, sa ibabaw ka ng Niger, diha. Hindot ka siya ng CCTV may kaysa katong isa may. Wadyo ko gamay sa 300 kapin anang akong napalit. Palitan ng palagi na memory card. Kay para bitaw ma-record ang kuan may dili mawala. Hindi mo kasi di cellphone. Ambot lang unsay kuan anak, pwede ba na mangutana pa kung magbasilyo ano. Pwede man siya masave, pero para nang di ko makalili sa cellphone, ana, nara siya sa memory card. Dito ra pangitawan sa memory card. Makita ra siya, para hindi ko ka lili, kay nabisi ko. Dito ra tanong sa memory card, makita na dito sa mga kuan. Mga kinalan, agi na siya memory card, kay di ko kalili. Dito ko matawag sa memory Wala card. ko siya antina, no? Wala, lahi man na, katuman ng kuan. Uyo ra gudong. Uy. Uyo. At kayo siya kasi suya si Dudong Gamay o kay wa kasulod si Dudong Gamay niya ikaw nakasulod. Ito ang ganun si Dagol o si Dudong Gamay guys nga parte mang pagkakontraha World War 5 man na sila. Sila magkasinabot ang Ukraine ug Kuan China. Di mo nagkudak ka na ni. Man na ako nagayon ng gipos. Anak ko, ingon mo na, free nga memory card, wa man lagi. Ang buto, wala pa po na ako gitanaw sa TikTok. Dagol. Kasikat-sikat, maning kabayo, oy. Nana sila sa net vision, no? Na, kumpleto na na. Automatic naman siguro na. Ambot na lang nimo. Ali Dodong, Dagol. Na, kung Dodong Dagol, o dool dayon akong Dodong Agol. Ang gitero ra ba ni Siloso? Ari o dani o kinay kamera o tanaw silang guys nimo. Ay, Diyos ko Lord, na napod na si Dagol. Kuan na po, ning suol na po si Dagol. Dagol. Manginaw na ko guys. Ay. Dagol! Pagilaw ng ba. Suol na po kahab. Ning suol na po si Dagol. Man ani bayabas eh. Wa pa ka gutom mamay. Mag-andam ko. Wala na ni sulod na.
Gasan nila ra ugma na pud na. Ano pag ginaman na? Ha, dili na ko mag-inom ani. Dangan na ni. Yaw banana guys, duklong lagi ni ron ha. Dangan na daw ko tong gamot. Tanin na lang daw kuan. Bayabas og kuan. Bayabas og sabana. Muna lang ako maintain guys kay wala naman ko gibati sa kuang likod. Ulian naman, grabe siya nga tambal okay. Kuan did siya kanang tinuod jud nga maulian ta sa tong gibati ani. Mati. Nawagtang gid akong kuan bati. Ara guys, ako ang saban na bayabas. Nalas na naman po dahil ni karon oh. Agoy. Ikot na nga ta ganina dito dan. Labay man ang tata. Nara, labay na nato ni guys. Kaya wala na. Last naman dahil ni. Ugma na po. Manguha ko para ugma sa kuan. Lasa na lang po na ako ni guys. Gasan guys. Para ugma na po. Mainam na ko ani. Ano ka di makuha ng signal? Ano naman ka nagipag? Gamay na lang ba kulang ato? Wala mo ko naglantaw sa ihang libro gud. Ako ano tron laban mo akong ulo ganina. Condition ka ba? Dagam di kog trabaho gapon gud niya. Luya na kay ko sa tanan. Mo gito ning sulod kog sayo kay sa kwarto. Tapos ganina pa yun ang bingkyo na pug ko. Gapon ang laba manggug ko. Bigoon ganita na kong iro ganina. Kapoy man eh. So guys, dili ra tataman guys oy kay laman na jud kayo i-relax guys kay dihain akong lawas magkapoy jud kay kong pamati. So guys, thank you so much sa inyong mga suporta, sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel guys. God bless na tong tanan. Amping mo tanan guys. I love you all. Bye everyone.